So, ako di ay si Vicenta Dakop Nodro. Ang ako mong nickname, Lonie. Lonie Dakop. Dakop, yes, pre. Tulog idun pa akong anak, dre. So, lima mi tanan. Ang akong family is daan pa magyud sa unang dre nga kanang nanay mga pagsulay, no? Kay sugod pa lang broken family na ko. Broken family na no. Elementary family, pero ang pinaka dakong pagsulay nga bidangan sa mga tinabis akong pamilya ang pagkawala gid nga ang mga anak. Pagkalumos nila nga no, wala ang gid poy. Mama, no, walay ginikanan nga. Kanabi pang musugot nga maadto sa kadautan ang anak. Una, Fiesta de Polo, May 22, 2021. No, Fiesta yun kaayo. Akong anak kaning dako. Kani 14 years old ni siya. May 22 siya nalumos. Pagka 25 dapat yung birthday. Ika 14 niya. No, so Sabado to nga adlaw. Nag-duty niya sa akong bana. Akong bana field man. Ako na ako sa opisina. Natingala na lang ko nga alas 2 kapin sa hapon, tanawag na ko si one of akong close friends, Ate Tata nga waslo. Okay. Nung papanawag na Ate Tata na ko, una niingon siya nga, Lon, ayaw ka kurat, relax. Nga naman te, dito na ko gikan sa inyo akong giprograan kung tinuod ba ang mga istorya nga akong nadawa. Ang kung ano man dahil siya nga, si Biboy na lumos, Biboy man ang angga niya, father. Ha? Kinsa nga Biboy siya nga, si Biboy ba? Ingon ko rin nga. Wala ko katiguri, gadon ako hilak. At akong mautanan niya titata rin, ingon na lang ko nga, asa na lumos. So, nag-expect ko rin nga, mabtan ako nga, akong anak, nakuha na o gi-revive na lang. So, perting buula kaayo dre kay gisugat ko sa babae nga rescuer. Naingon siya nga, ma'am, ma'am, kumusta akong anak? Ikaw siya nga, ma'am, alas 2 pa mi diri, ma'am, wala pa ginakita. So, mga to din nga murag gitabunan ko sa tibok kalibutan. So, pertihan akong hilak, dre, padayon ko sa kong lakaw. Hangtod nga niabot ko sa katong dakong kahoy nga dito sila nagsugod o kaligo. Yun dito po ang mga tao daghan. So, anong nga time, dre, pag ingon nga wala pa akong anak, nga wala ginakuha akong anak, nagpositive kaya akong kudre. Nga niingon dito kung masin di uli akong anak. Basin di ay nga nakatabok ra uli ra po. Positive gyud ko dre. Kay wala pa man gyud ko nakita. So mao to dre nga pag abot na ko dito sa kahoy dre, nakitaan man ako ang sinina sa akong anak kong chinilas. So pagkakita na po dre akong gikuha. Pag guman ko akong gigapos, wala jud ko lain nga. Tara bitaw. Sa akong kawali mo di ba kanang ako na itong nadawa. Mingon bidin ko nga wala ako na jud ko proof ay nga di-post na ako anak oras ang ingon jud ko nga Lord karong oras Lord nagtuo ko nga patay na kita akong anak kay sa taas na kayang oras din ako sa nakita ug ako lang gihangyo imong Ginoo ako lang intrigo na ko imong akong anak pero ako lang gihangyo Lord napatay kong buhi imong ibalik akong anak kay kung patay na siya Ginoo kabalo ko dihapon siya paingon nimo kay kung buhi po siya Lord salamat pud kayo kung patay na siya mauli na mo Lord muna akong gihangyo nga imong ibalik na po Lord kay gusto na po ako siyang ipahilo na ako tarong bisan sa katapusan higayon o dyan na akong gihangyo sa Ginoo dre dawat na ko dre nga wala akong anak kay kabalo man ko diri nga di mo akong tinuod nga Pinoy-anan dito bagid sa langit hangtod gan hitabo man akong anak wala ako daw mahana kaning kamanghuran kuan ko na siya kanang bulan ko na sa kanang fiesta sa Dipolog kay duha man ang fiesta Dipolog October o kanang May October 13 4 months na ang ligas nila wala ako daw mga nga malumos gihapon pareho ang sitwasyon ang akong mga anak sa ilang pagkamatay wala ako daw mga nga invite kami o birthday pero ang birthday nga mong giadto diri before pa mga 1 week pa before ni balibad ko a day sa iyang birthday ni balibad ko pero nga ano yun diri nga pag ulit na mong balay ni angin namin sa swimming pool doon na kayong swimming pool na ra dayon ana ra malabyan na nakapilya sa Milagrosa dayon abot mong balay ni akong anak na makikadto ko nga di lang tanong kabalo na gyud kadong di man jud diri kay
sobra sa akong pagmahal sa akong anak, bisan ngit-ngit na din ni Anthony. So nahitabo dre katapusan mi nga bisita sa nag-birthday. Pagkahitabo, pag-abot ako dito din nagsabot to din okay ra mo, di lang ta maligo, mukaon na ta. Siya okay ra ma ana. Kaya naging bata di paabot ako dito dre pagkakita sa tubig. Murigo man siya. Oh, dayon. Naman to dag ko po so napod niyang papa, hindi pa bantayan ta ko nako dre. Sa iyang pagligo-ligo dre. Gibantayan pa siya siyang papa. Dito ko sa 8 feet nagbantay dre, nagtindog ra ko dre bisan pagtao ko picture din ko mo awa kay magtay ko kay nalugod akong anak naligo. Kaya mura ko na phobia ba dre, na trauma na ko sa itabo sa isa. So dre, wag ginako damhan. Alas 6:36. Pag-ingon nga paingon sa kumbana kay manod ang po asa si Sian ingon man kumbana asa man siya ko nga wala naaraman di naligo raman to naaraman ka po siya nga nawala man muna dayon to dre nidagan ko dre kabalo ka kung sa akong gibati dre niingon ako nga nalumos na po akong anak jud ko dayon dre wala bitaw ko niingon nga basig kung sarap mugi akong giunauna dito dre agi guro nga na humana ang manggulang ba. Bisa unsa ako kuha ang sagbot dre. Dong, nitago ka dong nagdula ka gawas dong kay mga una tadong anak ko wala man gyud dre. Ato din nga nisinggit ko sa luma palihog akong anak. Anak ko sa luma palihog anak ko. Naman to batan ko nga ni salong nga. Wala man, wala ko no. May galit dre kay na ay isuon nga busiyo gisalong. Kasay 36 akong anak dre gihabwa dito dre. Gibutang. Bila naman kami minuto dre, mga 10 minutos sa siya nawala dre. Dayon, wala gyud ba siya nerva gidala na mo hospital. Wala gyud gi-declare siya pagka alas 7 na patay na siya. Napuno na siya injekan din siya daghan. Ay para sa iyang heart, para ko ginawa siya wala gyud siya. Wa ko nagdahom dre nga may anak gyapon. Anak nga time dre ni atin ko suicide. Ang pa ko swimming pool. Dagan ko sa kasama-sama ko ang dre pero gibira mo ko na kong BFF. Alam bitaw, apa bitaw. Ako yung nauna ato nga time rin, ano bitaw ni atin nga mag-iikong na lang ko kay ingon ko. Ako mga idyo ko pa sa imo sa Ginoo kay bang ako sa itabos ako ikaduadri. May kaingon si ko nga, Lord, sobra naman kayo yung pagsulay yatan na ako. Yan ato ko rin. Nanalagad bang ta ko ni Lord daan pa man sa bata pa ko. Manunda ko naman kayo nga pagsulay. Di man kayo duha pag yun. Anak nagihaya na ako anak, diri anak. Wala na ko sa buot diri ba. Moto nga niingon ko nga. Ingwas kong kaugalingon nga. Lord, kung maghikog ko. Kung sa may mahitabo, may impyerno ko. Luoy kay akong mga anak. Luoy kay akong anak. Nang inon unya ko diri nga. Ma, anong naamang ka diha? Naaman ni kuya diri ingon bitaw ka nga magkita tayo kuya sa iyo benso na pa ko bibiyan nimo. Moto ni akong yuna diri. Una nga ako na rin kamot ko sa kaugalingon diri nga magligon. Si nakita ni mo ting kanang kausaban ba karon sa positibo nga pamaagi pinaagi sa bati nga kasinatian giunsa nimo paglahutay unsay nakapalahutay nimo ako adong hinagiban nga milahutay ko rin kana ra yung pag-ampo pubot nga pagsalig pag-ampo sa Ginoo kay para nako kanipa yung kasakit iya man jud Lord si Lord man ginagbuotanan kay lagi wa man ta kabalo sa iyang plano wa ko kabalo sa iyang plano pero karon dre positibo lang yun na ako akong ginahuna nga sila nahiluna na sila kung mga anak nahiluna na ako sila ni Lord kabalo ko na araw po sila mura gid akong ginahuna dre nga gabantay ra po niya sila na mo na di gid sila mawala kay ako si mama ma-feel yun ako nga naaragid sila kani si B-Boy si Sailor Bryle B-Boy iyang angga ang magulang ni so kani pod si Sian o si Sian si Shandy Bruce no? Kani siya sa swimming pool ni siya nalumos kani Diay sa suba sa Dipolog River kani so kani makatulog si ko kaya lubon ra gyud ako sila ora gyud akong tambal ilang duha